ikaw. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga kalogs? Pilia! Pilia ang taga-syudad, kaya dito ka makita di mangilan. Taga-syudad! Pilio na taga-syudad! Dalon na kay Mix Skyland! Pilia ang taganugas. Ataw dito na kog lawas. Unsa? Dagog lawas? Gabukog ang agi nimo. Pilia mga tason, kay kada sila di ka patos. Upili big mga taas, pero dapat ilaha taas. Lahat sasabay hanggang mamatay rosta. Pilia ang mga kulot, kay kada sila di na kabalo mamayot. Dili sa ako na. Kay samo kaya. Sana lang ta. Laro kay ka CCTV di man halata. Nagpapapira ka. Pilia ang ngipon. Kay mo na sila mga tag mamugkaugmaon. Kulang man kay mong ngipon. So pasabot kulang-kulang po na mong gugma. Pili ako. Pwede ko kabalo mabulag nimo. Pili ako. Ilad ra na imo. Isip pinamay. Mga sakay sweeto da. Bugo man di. Pilia ang taga-walog, kaya dito ka makakitag mga kalog. Usap pili ang mga taga-walog. Mga walog, mga palaa. Ang tumamen, meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope. Pili ako. Kay pangit, pero kaya kong dalhin sa langit. Pili ang bahalag di ko kaagtog langit, tilang ko ma-admit. Ewa ko'y pili! Pilia, pamili kayo mo gwapo, kay kamugi katulo. Bahalag pang katulo. Basta dila ko mupatol nimo. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala na nag-improvise. Pili ang mga itumon, kay kana sila di na sila pilingon. Oh, pilion ako ang itumon. Para taga-gabi makakita ko diamond. How you like that? You gon' like that? Da-da-da-da-da-da. Pilia si Altia. Aw Pilia, kaya ko ara siya. Dili ko sa Altea, pero kusog po kumahigugma. Mama at mama, bisan og ninyo na